Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y kasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mo pagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Musa, barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako. Samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Pagtuon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Take your happy pill and be the bulwark of sunshine and bliss while having a cup of hopeful day with us diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning. Good morning, Good yes. morning. Good morning. Good morning Rata. Welcome, Kanang Sir Jim. wing ang ato ang set karon daghatag bagong faces. Yeah. Yes. Kaya ang mga old faces wala. Wala sila tungod kay Karon lang jud ko kabalo nga pagsaka na ko diri nga ako dai mo Then si sulod. Pitts na late siya Na kay late. nag-travel pa siya going Dili to malit CDO. sunod. Pero pasalamat ta wing kay na ay automatic nga mupuli ba. Yes, mo na nakanindot na to diri. Kung naay mawala Birahon na lang, mo ulit. okay na. And siya rin si welcome siya and Sir Jim. Welcome. Tungod kay si Yup na siya sa Iligan na siya ana siya activity nga gihimo dito. And mga kapaglaom nini karon nga adlaw ipapahulay happy Sabat kaninyong tanan. Maayong adlaw ipapahulay. Salamat kayo sa inyong pagsuporta o pagtan-aw dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. Pizza Gis kita karon sa Nobyembre 2018 dinhi sa Pilipinas.
Pilipinas. Kung kamo nagatanaw sa atong local antenna Channel 25 sa para sa Channel 17, sa Visayas Channel 25, sa Luzon sa TV Plus Channel 44, and nationwide makita kita sa GISA Channel 33. Ini karon nga Kabuntagon, ma-bless kitang tanan ini karon sunod og ayaw lang mo hawa dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes. Yes. True, sakto Murag na. mayam gamay. Yes, ug naka-istorya pa wing katong kuan And yes. natay condolence. Yes, Oh, and yes. condolence kang Nikki Formentera sa iyang pagpanaw sa iyahang mama, no? Among pagpasubo Our din deepest sa Panimbaya sa condolences. Kabuntagon din sa Hope Channel. Kung doon na may kamatayon ang nakanindot kay ang promise ni Jesus nga dunay pagbanhaw. Yes. So condolence diha Nikki sa imong pamilya, ang among pagampo dinhi magapadayon og makita-kita ta diha pohon manha mi diha. Unyang hapon. Ato ka, Mato Brad. mo. Mato sabot-sabot sa tani. Okay, so That is right, doing no. There is daghan may yung kaguliyang Yes. kasubo, kagubot atong kalibutan, no? But we hope nga positibo lang gihapon ta magtan-aw diha kang Kristo. And we would like to express our heartfelt thanks sa mga people who supported our Hope Channel team nga ninghana sa Luzon, no? Yeah. I heard nga nabagyuhan sila, Oo. pero Sharon, you want to tell Yes. something? Dayon yapon. Magpasalamat kini sa tanan gid yung mga tao nga nagtabang ka Tabang. na bagyuhan mi. Actually dito mi sa Bangi Wind Mills maskin. Naigo na mo sa bagyo? Yes. Naigo mi sa Sobrang wala mo pasalubong. maskin pag naay storm surge signal nga kuan warning, storm surge warning. Ang mga team gyapon nagyud dito sa baybay gyud nagtaping pag gyapon nga na sila kadasig. Congrats sa ninyo. Sige lang, nakasabot mi nga Basta wala Lord, yan nakali ipasalubong. pa. Lain lagi ka kuya. Ito yun na. And thank you so much sa atong mga people nga nag-atiman ninyo dito, Yeah, dito sa FIT. Ninyo dito sa Hope Yeah. Channel team. Yes, and by the way, ato pong pasalamatan ato mga kapaglaom, ato mga kaigsunan nga sigig subaybay sa ato ang programa matag Sabado. Yes. Let us always uplift ourselves and be merry in all circumstances nga makahitabo sa atong kinabuhi. And because of this, atong kumustahon atong mga merry nga mga higala dito Yes. sa gawa sa naso. Yes, abroad. Laday, kumustahan? Kumusta? Yes, kumustahan? Okay. Okay. Wala din nakasend siguro, no? So, but anyway, siguro, I wanna look forward nga maka-receive sa inyo ang mga updates sunod nga mga Sabado. Sabado, yes. And yes, daghang kayong salamat, no? Natay bisita. So natin mga bisita karon nga Kabuntagon, and we are longing for that heavenly home nga gihatag ang nga gi-prepare sa Ginoo sa ato, and to feel unsa gyud nga unsa atong mapaminawan dito sa langit. Atong i-welcome si Brother Jose Chombi alang sa Harana sa Kabuntagon. Thank you for the plans, great dreams, so deep to me. You guide me through life, treasures ways. By your side, nothing will ever miss. I love you more than anything. When weak or strong, by my side you are. I thank you, dear Father, for binding our lives in one heart. Dear
precious ways by your side. Nothing will ever miss. I love you more than anything. When weak or strong, you will never fail. For your grace, Father, I pray, transform my life in one song. For your grace, Father, I pray, transform my life in one Thank you, Jose Chombe and Victor. Victor. Wow, important yun na mga singers karon nga Yes. buntag, no? And- At tangan na to sila mga kapaglaom, mag-concert ni sila dito sa Jagagayan de Oro Central Church karong hapon. So, kung available mo, ato mo dito niya. Okay? The Yuletide season is fast approaching and many of our friends will find it difficult to be healthy. But adunay reminder si Ma'am Laila Dimol kung unsa ka na ato atangan diri lang sa Health Beats. Parsley is an edible herb related to coriander, celery, and carrots. And parsley is used to garnish dishes and to enhance flavor. Nutritional value indicates that 1 cup of chopped parsley provides 1,230% of an individual's daily recommended intake of vitamin K. Low intake of vitamin K is associated with higher risk of bone fracture and osteoporosis. Studies revealed that consuming adequate amounts of vitamin K improve bone health by improving calcium absorption and reducing the excretion of calcium in the bone. The subjects with highest level of vitamin K have fewer bone fracture than those with low levels. 10 sprigs of parsley are enough to reach the recommended daily intake of vitamin K. Caution for people who are taking blood thinner medication, do not eat parsley. Here are quick tips to use parsley. Hi everyone, with me is Jeril Maceda. Unsa man pud ang imong mga physical activity? Most likely gadula iko volleyball ka kanon kay ganahan mo ko nga kanang dili good mga body contacts nga gay mo na ako. Ay, kanindot pud ana volleyball. So sa ato pa haom jud kay ni sa imuha ba ang ato ang parsley. So unsa may benefits nga makuha nato ani ma'am? Yeah, kaning parsley abi nimo. Kuan ni siya kanang very rich siya in vitamin K. Tapos ang vitamin K makatabang na siya sa pagpaligon sa atong mga bukog. So kung ga-volleyball ka, strong jud imo nga bones oo kung magdula ka. So kani pwede nato na siya isagol sa mga juices. Di ba kanang mga gadula gainom man sila mga juices, no? So sayon lang gud kaayo imo nang i-chop ang parsley and then i-chop nimo tapos isagol lang gud nimo diha sa imong juice. Ana lang siya. Yan. Kunti lang siya pero daghan na kaay siya matabang sa imong nga health. Okay, so pwede nimo siya tilawan. Sige daw atong tilawan kung unsa jay lami ani. O di ba? Sa lasa. Ang aroma bitaw sa parsley ano na ko ba, ma-taste na ko pud siya. Dili pud siya luod labi na sa mga siguro sa mga bata nga mag-try. Tama. Dili sila lainan kay lami man siya ang lasa niya. Wow, lami siya. So sold out pud na siya sa mga kabataan, no?
O, ana jud ma'am kay siguro unsay ang mga bata mo gud dili kay sila ganahan kung lahi ang labi na ang color pud siguro niya. Lahi mo gud siya kay na siya moment nga mabahuan nimo ang ihang sa party. So good kayo siya sa atong mga kabataan po. Salamat kaayo Jeril ha sa pag-join mo dinhi sa atong health bit. This is Miss Laila reminding you, in the Lord our labors are not in vain. Be healthy. It's a wise choice. Daghang salamat Doc Laila no sa imuhang health bits. Bisan sa kagubot sa kalibutan apan ang nakadindot nga duna tay mga health tips nga atong matanaw atong mag-guide sa ato ang self. Kaya ang atong kinabuhi taman ra bagid sa Bible si tinta lang. Kung mo lapas pa na extension ang gihatag sa Ginoo. Dili magsigig kaon og karne. Oh, dili magsigig bitsin. Karne. Bitsin. Karne baka kari kanding. Yes, mo na siya. Yes, ato humduman permente ang mga health tips nga gihatag ni Ma'am Lai. O dako kay katabang no. Kay bisan sa imong pagkaon bantayanan na siya. Labi na ni kay daran. Karon labo na karon nga hapit na ang December Daghang daghang party. Daghang kaon. Bisan asa bundot kaon dito. Unya pag-uli kiyang pag-uli kiyang kay ang arthritis ni. Usahay pud maimpatso ta. Mao na nga Ang sobraan og kaon. Yes. So kaon. Bantayan ginato ng pagkaon. Ang sa laing bahin mga kapaglaom nining Kabuntagon atong tan-awon kung unsa ang katahom sa kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Aniya si Aubrey Virtudis sa Age of Wonders. Ato kini tan-awon. Unique rock formations in a captivating creamy white color. A marvelous, unique sculpture naturally made by the forces of nature. A spectacular art that even the most famous sculptor cannot perfectly recreate. This amazing attraction is one of the most special treasures that the province of Ilocos Norte holds, not because it is carved by some famous sculptors, but because its beauty is unbelievably formed by nature's forces through the years. Let's learn more about this distinctive work of art, the Kapurpurawan Rock Formation. This stunning wonder is mostly composed of limestone rocks carved intricately into huge, unique forms that are truly captivating. Its name comes from an Ilocano word purao, which means white, because of its white appearance that makes it more outstanding. This beautiful site is located at the rocky coast of Burgos at the northwest tip of Ilocos Norte. When you visit this rock formation, you will see the Grand West Philippine Sea where waves are crashing against the rocks, making the scene more attractive. Different shapes of rocks will meet you as you explore this place. You will see the iconic head, the cradle, and the resting dragon that are all naturally formed. It was sculpted by constant crashing of waves from the open sea, by strong winds, and by movements of stones and sands down to the bottom of the ocean, forming solid layers, which is a natural process called sedimentation. Kapurpurawan Rock Formation does not only mesmerize us by its appealing beauty, but it also bears a message that we can take in our lives. As it stands stunningly in this place, it gives us a testimony that over the years, nature's forces can shape something into a beautiful masterpiece. This is exactly how God is shaping us. We may go through challenging phases of our lives that we think are destroying us, but if we stand still, learn their lessons, and trust God through all these trials, we will eventually become the wonderful persons that God designed us to be, one that is maturely shaped in character and in faith. As it's written in the Bible, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose.
If you are going through difficult times in your life right now, if you're struggling to see the reasons why you have to go through the changes and trials you are experiencing, be comforted and know that God sees what you cannot see and He knows what you cannot comprehend. Trust Him, stand still, and have faith that everything will work out for your good, just as He has promised. This is Aubrey Virtudes saying, our divine Creator placed wisdom and precious lessons for you and me at the edge of wonders. They see my disability, I see my ability. They call me disabled, I call myself differently able. So these are the words of strength and optimism sa usa nato kahigala nga atong mahinabi karon. How his condition became his hope. So mao na siya ang atong Tagalog pagtagad. And with us this morning is our friends from Angola, but they are living in Manila. So let us welcome to the program Jose Manuel Fiel Chombi and Victor. Good Yes. morning. And welcome to our program. Yes, welcome to Panimbaya sa Kabuntagon world. Yes. How did you guys arrive here in the Philippines? Let's start with you, Jose. Actually, I came here in 2014. Yeah, it was true. My brother was here already. Invited me to come here, but at first it was not my choice because I didn't come here. But then I accepted the challenge because I wanted to learn how to speak English. That's why I decided to be. So you were students here. Yeah, we're still actually studying, graduating next year. So How about Victor? You were friends, right? Yes, Yeah. and it's like we just met here in Philippines. Oh. Yes, so my plan and his plan, it was to go to Brazil because we speak Portuguese. Yeah, but God chose Philippines for us. Yes, you were directed here in the Philippines. Yes. Okay. So, a while ago, while you guys were rendering songs for us, we noticed that you, Jose, have different way of playing the piano. You have these special hands. Can you tell us about it? actually, I thanks God for what happened in my life because ever since when I was very little, actually at first I was born in a normal condition. Yeah. Yeah, it's so happened that when I was around 3 years old, I've encountered an accident. It was in the hospital. I was at home and then I felt sick, which was just a normal fever. And then when my parents brought me to the hospital nearby, the medic he decided to give me a serum. So I placed the needle in my arm, my left arm, and then after some time he left. So when he came back in the afternoon to check on my condition, what happened was that my left hand was swollen. And then upon close analysis, he realized that the needle was not in the vein. Oh, I see. Yeah, so I was in a critical condition that time, and then they rushed me to the other place where they tried to find a solution for my predicament. Oh, so it was like a kwansya siya. Murmursag ka ng medical negligence atong gihatag negligence, sa I see. medical negligence who administer that serum or like medicine, right? So how did you find you're different? How did you find that something that is you're different from others? If so, how you able to cope up with that? Since you started with that situation when you were 3 years old, right? Yes. And maybe some of your friends you were during have childhood. Have you encountered bullying? Well, actually, I did, and the most painful was when my own sisters, my little sister, they were also bullying me because of my disability. Oh, really? Okay. Every time we are going to church or we're in the streets and playing with other kids, they don't want me beside them because I'm different from them. So it was a challenging for me, very challenging. But since I was raised in an Adventist family, I knew actually on how to deal with those, even though it was hard for me. But I believe that it was really God's plan for me, according to the Bible tells us in the book of 1 Thessalonians 5:18, which says, "Give thanks in all circumstances, because that is His will for us." Praise God true. for that. Yeah. So you guys are both love music, am I right?
Yes. So is that the reason why you became friends, or like you Like- just met somewhere else or somewhere in? Victor is smiling. Yeah. Yes. Actually, music united us. Through music, God united us. So I understand that is your ministry. Yes, can you tell us about it? Everything started in 2015 when I arrived. Yeah. Yeah, 2 months after my arrival. Yes. Yeah, so they invited me to sing in a school chapel. Yes, and I was. Then his sister introduced me to him. So I said, "Can you play for me?" I haven't seen him playing yet. Yeah, then he just say, "Okay," because he plays by widow. Yeah, so he catch up and we did sing. So since then, our friendship and our ministry started. I see. And you guys, have an we have an album. Can So you show us to our Yes. viewers? Yes, they have an album, mga kapaglaom. Nasa lay album. It's entitled Jesus Always Stays. So, how many songs has this has? To tell you a brief story of this album, it's actually we have 11 songs on it, and few minus one. Are these original compositions? Actually, most of the songs are original compositions. Yeah. Some it's our own original songs with our own. Oh, okay. So, siya, kung sa atong mga kapaglaom noon, labi na kay mag-concert sila later So ato sa gyud na siyang Central tanan, Church. ato gyud silang tanan. And by the way, they can speak Filipino, by the way. Maliit lang daw. Pero hindi talaga Can you masyado give sila some makakaintindi. greetings through Filipino, Filipino. Tagalog in our to our To our viewers. viewers. Sige, a little only. A little. Well, actually, maybe magandang umaga would be. Magandang umaga. Magandang umaga. Kumusta sa lahat? What about you, Victor? I think that's the same. That's the same. Is that the only Filipino line that you actually know, or still have lots of it? Do have a lot. Like binigay ang puso ko, Diyos dahil mahal kita. Oh, so how do you find Philippines? Yes. So far. Amazing. Yeah. And the people. How about the people? We can define it as amazing. Very everyone. nice to hear Amazing. that. Thank you so much. Thank you so much for joining us today. And we hope to see more of your songs sa atong Harana sa Kabuntagon. So stay tuned with us. Yes, mga kapaglaom, see that our difference from others will not mar Jesus from loving us. Always remember that in Him, we are all equal, mga kapaglaom. Aduna isa kaawit nga to ang paminawan karon mga kapaglaom, dili lang sa... Oh, dili pa. Okay, mga kapaglaom. So we'll just take a break, mga kapaglaom, and stay watching and I hope nga you will stay with us dili lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Here I come near to you and humble myself in prayer. I know that you already know my cares, but Lord, please allow me to say so that it won't be heavy anymore, as I know Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for
Sometimes I cry while kneeling in prayer, 'cause I can't control emotions inside me. When every time I tell it to others, they don't know what to say, 'cause they don't care the way you do. So here I come near to you and say, Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for the trials that you've given to me. Because of it, now I'm strong and I realize, Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for the trials that you've given to me. Because of it, now I'm strong and I realize, because of it, now I'm strong and I can see. Because of you, now I'm strong and I realize how great is your love for me. Hi, I am Pastor Jonathan Catolico, and you're still watching Hope Channel Philippines. Hi, happy Sabbath! You are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Greetings from Jonathan Catolico and family. While death is considered by many to be the greatest companion of men, how could salvation become a weapon of relief to humanity? The very nature of death is constant. It doesn't change. It never alters and never surprises. But does salvation assure that there is hope beyond the grave? The idea of the close-up probation has given so much fear in the minds of many people. The fear that I'm not good enough, or how could I be prepared? God has been offering grace and transformation to sinful people since the beginning of time. But there are many times we neglect these chances, and we are being trapped by death while not reconciling ourselves to our Creator. How are we going to understand the concept of close-up probation and judgment? Be the hope, be the sunshine to someone in death in a fearless trap, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no? Ano na po kita sa pag-istorya padayon sa kamatayon. This is as what we've talked last Sabbath in continuation to discussing kung unsa gyud na siya ang mahitabo sa atuak sa kamatayon. Og nagapadayon ang pagpalik ni ang atuang Executive Director sa South Philippine Union Conference og host sa uban pa mga programa diri sa Hope Channel South Philippines, Pastor Danielo Palomares. Good morning, Pastor. Good morning, everybody. Di ba? Mainstay na ni siya. Pwede na niya siya. Mainstay na siya sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Security of tenure ba? Nakanindot Ana. kay okay atong kabutagon pero magisgot ang kamatayon. Oo, ana. Mao na Pareha sa gihadlukan sa tanan. lagi buhi kaayo ang bulak pero kamatayon ang topic atong kamatayon. istoryahon. Di Mao ba? na gihadlukan sa tanan. Oh, bitaw no. But this is sometimes dili mo kay siya ginaistoryahan, Pastor, no. Pero it's the most feared of. Di ba? In fact, may ubang mga tao nga magkuha bitaw siya mga memorial plants, mga inana mo yung mamatay na day ka. Ba, murag ina. No. So sugdan nato, Pastor. Kung muingon beta, Pastor, nga if we are kay gi-save naman yun ta. Okay. Diba? Yung ba, saved by grace.
would this mean nga wala na tay buhaton na even until death? Okay, Oh. gwapo kay Pangutana. Actually, ako yung gi-prepare din ang Ephesians chapter 2, no, verses 8 to 10. Ako ning i-quote gikan sa English Standard Version tungod kay na ay mga pipila din ka mga importante kay nga buta nga gusto nato nga ipasupot isip tubag sa maong pangutana. Ang verse 8 nagaingon, for by grace you have been saved through faith. And this is not your own doing, no? Oh, It yes. is the gift of God. Verse 9, not as a result of works, so that no one may boast. Verse 10, for we are His workmanship created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Now, ang pangutana nag-ingon nga tungod kay naluwas na ta pinaagi sa grasya, no? Grasya sa Tungod Ginoo. sa atong Pagtuo. pagtuo. Dili na bagid ta Wala na lang gyud tay buhaton kay murag Wala na kita ba lang okay gyud tay sure na buhaton? ta bahala Okay, na lang no. sa atong salvation. Ang tubag ana yes, no? Wala na tay buhaton aron maluwas ta. Maluwas pa ta. Oo. Kaysa tinuod ang passage nagaingon nga dili tungod sa atong gibuhat nga naluwas ta. Kung dili tungod sa grasya kay atong gituhuan ang maong grasya. Sa lain nga pagkasulti, mayon ko makaigsunan nga dili nato matrabahoan ang kaluwasan. Bisag unsa muligid pa ka, mo tumbling ka, bisag unsa imong himo, di na nimo matrabahoan kay gasa na siya. Pero sa diha nga naluwas na ka, no? This is another story. Mo trabaho na ka og maayong mga buluhaton, isip resulta sa gibuhat sa Dios sa imuha. Mo na ang verse 10, no? Oo. No, we are God's workmanship, created to do good works. Sa to pa nga human ta giluwas ni Kristo makaigsunan, we are qualified, no? We are given the capacity nga makabuhan na tagmaayo apan dili to sa atong kaugalingon. O dili pinaagi to sa grasya sa Ginoo. Kay ang grasya sa Ginoo, Ma'am Angel, no, Wing, and all of our viewers, God's grace is both an enabling grace and a saving grace. Meaning, after we are saved, we have been enabled to do good works. Oo. Pero dili siya guarantee, Pastor, nga kanay imong good works, ato lang emphasize no nga muna makaluwas sa imuha. Dili Kay kinaluwas by, naman luwas ka. naman ta. Sa to pa, prior sa atong kaluwasan, despite good works nga atong nahimo, dili to maoy naka-qualify na to nga naluwas ta. Naluwas No? ta. Ang grasya ra gyud na sa Ginoo. But after we have been saved, no, sa diha nga naa ka sa sapakan sa Ginoo, you are now bound to perform good works kay ngano man gi-enabled naman ka, gipakatakos naman ka, gitagaan na kag abilidad ug unya kabahin na ka sa buhat sa Ginoo. Sa ato pa, Pastor, ang kamatayon katapusan na ba ni sa kaluwasan? Kamatayon. Okay. Ang Ecclesiastes kapitulo 10, no? Nag-ingon din ha. Chapter 9, no? Verse 10, nag-ingon dito. Bisan unsa nga makaplagan sa imong mga kamot, buhato nimo na uban ang tibok nimong kusog. Reason, nag-ingon dito, ang sunod nga mga linya, kay wala nay buluhaton, kay wala nay kaalam, kay wala nay industriya, maski unsa didto sa lubnganan, diin ang matagtao mo adto. And then, another passage swing, nag-ingon din na, Salmo Kapitulo 115, versikulo 17. Ang mga taong nangamatay, dili na magadayeg sa Ginoo. In other words, ang kaluwasan nga giabli alang sa tanan, available while the person sa mga buhi. Buhi pa. Okay. Mo na siya gyud diha ang pangutana, Pastor, no, nga kung mamatay ka unya wala pa ka nakaila sa Ginoo, wala pa gyud nimo nadawat ang grasya sa kaluwasan sa Ginoo. Moingon Mo na gyud siya. Ang Biblia nagdeklara. Nagdeklara kay ang oportunidad sa kaluwasan sa panahon lang nga buhi ata. Kung namatay ang tao nga wala niya gidawat ang gasa sa kaluwasan, that is it. Pero Pastor, kay sa last Sabbath atong naistoryahan nga kaning ato ang death is only kumbaga temporal, disruption sa atong kay there is the resurrection. Di ba? Kani bang dito ta mag-isura sa resurrection na po, di ba? Kinabuhi, namatay, so ni-resurrect. Pero naati concept, Pastor, of kanang gitawag nga kanang close of probation. Kaya di ba i-resurrect? Ang giingon ni Pastor Heshbon last Sabbath kay i-resurrect ang mga matarong. Pero i-resurrect po tong mga wala na luwas. Sakto, no? Kay resurrect, may siya tanan. Pero naipasabot nga mo na gito ang judgment ug naay concept na to nga close of probation. Unsa ni pasabot ani, Pastor? Okay.
ang provision no sa iyang literal nga meaning no, nabi ito provisionary employee. Buti pasabot nga termino na siya. Termino or kahigayunan nga ang tao makadawat sa tanyag sa kaluwasan. Og na dunay duha ka tendensiya nga masirado na siya wing no, Ma'am Angel. Dunay gitawag general clause of probation. Unsa man ang general clause of probation? Mao ni ang time nga matapos ang history sa kalibutan. Okay. So generally, ang atong kahigayunan nga maluwas ta nasirado kay ngano man. Nasirado naman ang kalibutan. In other words, ang plano sa kaluwasan nasirado na. Ikaduha, doon na gitawag individual clause of probation. Okay. Og mao na ang kamatayon sa matag tao. In other words, once a person dies, sirado ang iyang opportunity sa kaluwasan. If he is already saved, well, mo na sa pinadayag nga ang matarong na. If he dies no without accepting Jesus Christ, ang buti pasabot nga nasirado ang kaluwasan alang niya nga tuwa siya sa gawas sa oportunidad sa pagkaluwas. So kay Pastor mo maguna siya no giingon nga kay napaman siya resurrection good. So ampuan lang nato. Pwede ra siya. Di ba kay kuan maluwas ra lagi na siya. Ang concept sa resurrection mga kaigsunan no. First resurrection refers to those who accepted Jesus Christ. Sila ang makaambit sa gitawag first resurrection. And that will take place in the second coming of Christ. Okay. Okay. The other resurrection which takes place 1,000 years, human nga mobalik si Kristo according to the book of Revelation. Paano na siya? That is a resurrection nga igo lang kapatan-awon kay mo follow na dayon ang gitawag judgment or execution nga judgment. But pasabot nga gigibanhaw lang aron nga ipahamtang ang paghukom nga mao na gyud ang kadtong mao na gyud to siya. Oo. Sa ato pa pastor, kung mamatay na kawan jud kay pag-asa nga maluwas ka kay ampuan ka wa na ginay pag-asa. As far as the Bible is concerned, wala na gyud siya. Wala na gyud. Kunya dili pud siya pastor kay na may giingon nga kay ang judgment dito di ba sa resurrection. Di pud siya ingon nga ang imong kamatayon mao na gyud judgment unsa ba? Kanina na bito siya nga statement nga murag okay namatay ka o so wala na mao na gyud na ka. Tama na. Okay. Kamatayon judgment no ingon ani. Ang judgment lahi siya nga konsepto no, sa Biblia. Okay. Ang judgment mao na siya ang proseso diin kita nga mga tao mahibalo kung giunsa sa Ginoo pagproseso aron maluwas ta. In other words, the judgment is something like vindication na siya wing. Pero mo lagi na nga ini kamatay sa tao saliman nga pagsabot nato mo yun pud nga well natapos na ang iyahang kwan. In other words, wala na. Mura po judgment gyapon. King ano man. Di na makakalihok. Individual magud ang kaluwasan. Mao na siya nga mag-agad ra gyud sa imong response while you are still alive. Ayun. Mura gapon si Ma'am kay ikaw na ka sa school no. Ang sa akong pagsabot pastor, sa akong pagsabot kung buhi pa ta, ang record na to nga mga maayo i-record na. Ang mga daotan i-record pagkapatay na to hunong na. Ibaluiton din na. O bisan ang atong balaod sa yuta, nag-provide din na nga ini kamatay sa tao bisan gani ang iyahang kahigayunan sa pagbayad sa iyang utang, no? Wala na, ba? Wala na, sumulak dito pastor sa ato pa pagbalik sa Ginoo kung maabtan tong mga buhi nga matarong, nya katong nangamatay banhaon. Katong nangamatay nga matarong banhaon. O ang mga dautan banhaon pod. Dili pa mabanhaw inibalik sa Ginoo ang mga dautan nga nangamatay. Dili pa makuan. So katong mga dautan patiyon to siya. That's it. Mo na gyud na siya gitawag nga pagbalik sa bagong Jerusalem banhaw na puto tanan ang nangamatay. Ang nangamatay nga dili matarong. Dili matarong. Pagkali. Delikado ka. Delikado ka. You know, Pastor murag kuan ma, would you have a message sa ato ang mga viewers ana Pastor about ang mensahe mao ni no. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. No? Salvation is in Jesus Christ. Ato lang gyud siyang dawaton makaigsunan while we are still alive, no? Kay mao ni siya ang atong opportunity, mao ni siya ang atong gitawag probation. Pagkahuman sa ani nga kinabuhi makaisunan, kung unsa ang atong pagdawat sa Ginoo ni ining presente nga kinabuhi, mao nay magdeterminar sa ato ang kaluwasan. Beyond that, makaisunan, ang Biblia nagaingon nga wala nay pamaagi nga ang tao maluwas pa. Ayun. And that is the very reason wing nga if you are with God, dili ka mahadlok mamatay. That's it.
Diba? Oo. Unya atong pag-ampo nga unta maabtan ta sa Ginoo nga mga buhi dili ta moagi kamatayon. Ba, Pastor? unta. Okay. Mo That's nindot it. kayo. Mo ni pinakamaayo. Nga kanang Dili ta moagi ma-witness kamatayon? gud bitaw nato no nga Witness na to. diba? Wow, Ma-witness mo gyud nato ang pagbalik niya. Kung Hopefully. naagyo ta sa matarong wing, mo gyud na Yes. siya. Amen, amen. Diba? O mga kapaglaom no ato lagi himduman. Let's keep our faith in God and with God. Kay ngunang Ginoo naa siya kanunay sa atoa. Kung padayon ta mga kapaglaom atong tanawon kung unsa na pud ning gibuhat sa ato ang mga chikiting diri sa Kids Station. Word of the day. The word of the day is happy. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will really show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Remember, kids, always be happy. See you next time. Next time. May adlaw mga kapaglaw, maniya na usab kita sa Bible Beats. Ako makauban karon. Walilain Sir Jamil Kabahog. Yes. Good morning. Good morning, Dawing. Indot ni nga time nga makapangutana to Yes. sa mga kapaglaom. Dinhi karon ta dapit sa Mountain View College, Valencia City, Bukidnon. Dunay gihimo nga Congress karon, IEL Congress. So ato silang pangutanon kung doon na ba sila tinaguan nga verse Bible ug nganong ganahan sila. So ready Sige, na ka? Ready na ko. So go. So ato ta. Unsa imong paborito nga teksto sa Bible o nganong imo na siyang paborito? Ako nga text sa favorite sa Bible is 3 John 3. Mana, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper in health, even as thy soul prospereth. Nga naman. Kay kanang nga text man god nang holistic siya ba? Kundi mayo atong lawas, di taganan simba. Muna kung magtukar ato arthritis, di tagakanto og devotional. So Written in John 14 verse 14. Oh. It says, "You may ask me for anything in my name and I will do it." Oh, nga naman. Mao na siya ang text nga gikan pa gyud ko sa elementary, ako na siyang ginadala. Uno Juan, uno Gis, uno 15. Ayaw higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang sa kalibutan. Kay si kinsa katong nahigugma sa mga butang sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Wow, pagkanindot kayo. Nganong ganahan ko ng tekstuha tungod kay gitudloan ta nga dili man ta papuyon sa kalibutan, mupuyo ta sa kalibutan, pero ang mga butang nga malaw ay dinis kalibutan mo na atong gidumilian. Seek ye first the kingdom of God. Kay, especially, isa ka estudyante sa non-secular school, very important yun siya nga as a weapon na dili ka matandog sa mga lain pa nga temptation. The Lord is my shepherd, I shall not want. Asam na makita? Psalms 23 verse 1. Oo, nga naman. Nganong ganahan? Siyempre, natin mga pinalan isip tao, pero kana nga sa Ginoo mo na mo sumada nga wala tayo kabalakan kay basta nata sa Ginoo, everything will just follow. Sige. Love each other like brother and sister, Romans 2:10. Nganong ganahan ka? Ay, gumantang tanan. Okay. Colossians 1:16 nag-ingon dito nga all things was created by him and for him. So everything sa kalibutan gihimo na siya sa Ginoo. Ang Ginoo nay katungod nga gamiton ang tanan nga mga butang nga iyang gihimo. Apil na kita. 1 John 4:8. God is love. Oh, nga naman. Because God is love. Wala kay lain. Wala lain. Ora. Dili sayang ang Verses. pag-ani nila din sa Congress naagi sila tinaguan nga mga Yes. verse sa Bible. Okay. So ikaw na po kay tinaguan nga verse sa Bible? Nagyapon. Nagyapon. Mao tayo yung gina, God is love. Oh. Because God loves me. So, daghang salamat sa imong pagkuyog nako karon. Okay. Sa sunod na pud nga higayon mag-uban ta. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuoran kini si Jim Kabahog. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World.
Mga kapaglaom, aniya na usab kita karon sa ato ang 777 prayer. Ato makauban karon ang ato ang pinalangga nga Executive Secretary sa South Philippine Union Conference, Pastor Palomares. Good morning. Good morning. So, Pastor, natay tagaag pagtagad karon ng mga prayer requests. Good morning, happy Sabbath. Please have favor to pray for my family, close to relation, and my work to healthy and stable, that God will help and provide us specific our lives. Salamat from Neil Gaji. And po diri Pastor, si Neil Gaji na mo to ang nagpadala. Then si Kikay, nagpasalamat po si Ma'am Angel nga naayo na si Kikay. Sumahay po na Pastor nga dili ang tasigig pangayo o pag-ampo niya maayo na magpasalamat po ta. Amen. Oh, amen. And si Nikki, sa pamilya ni Nikki, yang nanay, yang mama ni Panaw na. So atong iampo ang pag-comfort sa ilang pamilya. Muna Pastor nga kung dunay kamatayon ang nakanindot sa Ginoo nga dunay pagkabanhaw. So mao na si ato po nang i-appeal sa pagampo. Then ang atong mga Bible student, ato pong ampo. Then si Mrs. Baang, ato pong ampo si Mrs. Baang. O sa tanan nga mga ni Mrs. Baang? na Lawas. medyo na stroke iyang lawas. So ato pong i-appeal sa pagampo. Then ato pong iampo ang tanan nga mga literature evangelist and sa ato nga mga lima. Sige, yung first kining as 1 week. Ang first nga si Gaji. Gaji. Oh, Neil Gaji. Mao to siya. Then si Nikki, ang pamilya. Then si Mrs. Baang. Then si Ma'am Angel, si Kikay. Pasalamat siya nga naulian na. And Bible student na to. And ang tanan nga mga ili og liman. So, ang iyon ka Pastor sa pagampo. Pagampo ta mga kaigsunan. Amahan mo nga nakas mga langit. Matahom kayo ang pribilehiyo nga imong gihatag kanamo nga kami pwedeng makigistorya nimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Ini buntaga niya among gidala kanimo ang pipila ka hangyo sa pagampo. Apan una gusto namong unahon ang pagpasalamat amahan. Salamat kayo nga ikaw naghatag og pagtagad bisan sa ginagmay na mga kinahanglan. Salamat sa imong pag-ayo kang Kikay, ang ilahang pinalangga nga pet ni Ma'am Angel. Imong gitabangan siya sa iyang sakit o karon maayo na iyang panglawas. Amo pong giampo Dios ang overall nga kinabuhi ni Neil Gaji. Mayong panglawas, oportunidad sa panginabuhi imong igasa kanila. Aron ang kalipay, ang kasiguruhan ilahag maangkon samtang kami nagapaabot kanimo. Amo po gidala o Dios ang panglawas ni Mrs. Baang. Hinaot pa nga imo siyang hikapon nining adlaw aron ang pagka-epektibo o ang panalangin sa adlawng ipahulay mag-aabot kaniya. Ang panglawas iyahang madawat ug ang kahimsog niini. Amo pong giampo o Dios ang pamilya nga nasub-an ni Sister Nikki Formentera. Mipanaw ang iyang inahan tungod sa balatian. Hinaot pa o Diyos nga ang paglaom imong ipahaluna sila mga kasing-kasing na makita nila ikaw nga maogyod ang nagagiya silang ginabuhi. Panalangin ni usab o Diyos ang among mga Bible students naa sila sa lalom kay nga eksperyensya sa pagkat-on sa imong gugma. Hinaot pa ang balang espiritu magpadayon sa paghatag kanila og pagsabot ug mahumok ang ilang kasing-kasing alang unya sa pagdawat sa tanyag sa kaluwasan ug mahimo silang kabahin sa imong iglesia nga nagapaabot kanimo. Amen. Panalangin ni ang among mga Bible workers, among mga literature evangelist, ang tanan namong mga pastors, ang tanan namong mga church elders ug ang tanang mga nagaalagad kanimo nining among dapit sa Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Among gisalig kini sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. So daghang kay salamat Pastor sa imong pag-uban kanato. Mga kapaglawom ang nakanindot kay bisan dinhi sa Hope Channel sa pagampo wala ka nag-inusara. So moadto na usab kita sa Harana sa Kabuntagon. Binigay ko ang puso ko, O Diyos, dahil mahal kita.
nais kitang pagsilbihan, O Diyos, gamitin ang aking talento. Nais ko ang iyong presensya Dito sa aking puso, at ako ay gamitin para sa pagbabago. binigay ko ang puso ko, O Diyos, dahil mahal kita. Binigay ko ang puso ko, O Diyos, dahil mahal kita. Binigay ko ang puso ko, O Diyos, dahil mahal kita. Hi, happy Sabbath! You are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Greetings from Jonathan Catolico and family. Hi, I am Pastor Jonathan Catolico, and you're still watching Hope Channel Philippines. Sometimes, trials are like big waves. They knock you down. Sometimes, you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, you'll be alright. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Og mga kapaglao, magpadayon ng atong programa sa paghatag og tambag sa isa ka suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I'm a single mother of 3 children. Unya kani mga bataa sa kaluoy sa Ginoo, lahi-lahi ni silag amahan. Ug tungod kay aduna ko'y terrible nga eksperyensya mahitungod sa gugma, nawadan ko og paglaom. Maayon na lang kay karon aduna na ko'y karelasyon pod nga usa ka lesbian. Wala mi problema og palangga kaayo ko. Apan na makasusubo lang aning tanan kay kabalo ko nga dili jud kini makahimuot sa atubangan sa Ginoo. Mga igsuon, palihog tambagi ko kung unsay akong angay buhaton. Daghang salamat. Aha. Diba? So medyo, oo. Medyo Ba? serious ug lisod. Kuan, dili, bag-o ni siya. Lahi nga take sa love life. Oo, kay murag biktima sa gugma. Love the other way around. No, so context lang ta. Nagka-relasyon siya katulo, we expect, diba? Kay tulo sab sa inistoryahan pa, United Colors of Benetton, iyahang Benny Anton, iyahang mga anak, diba? Unya karon, dili na siya lalaki. Uy, wala siguro. Kay naaman siya, o man siya na-mention. Kana bitaw sigurong nagkarelasyon, naburusan, nagbulag, or nagkaanak, nagbulag na, na-realize na di sila, di ay magkauban. So inana. Daw be, unya karon na siya kauban nga lesbian. Ba, mga kapaglaom, amo lang mo isor, murag mo nang in-anime kay maglisod mi kay kana bitawng sensitive ni siya nga topic, especially gyud sa mga Seventh-day Adventist because there are kanang social practices nga lahi sa amo ang kanang teachings sa Adventism. So amo lang mong ipasabot daan ngayon ana. And sa tong letter sender no, medyo pod
lisod pod kaayo sa amo nga part nga mo muhatag sa imo kung unsa imong buhaton. Kay wala pod gyud may kahibalo totally sa imong circumstances nganong nag-uban mo. Kay kung tanaw nimo sa context sa care, namin etiman. Di ba? Pero lahi lang gyud siya nga gender. Nagbilong lang gyud siya dito. So, di ba? So, okay na context na tanak. Kauna-una na ta mga ka-Berks. Wala pa yun ko. Wala pa gigawa sa ako ang brain. Di ba? Si Pastor, kauban na to. So, kung di ka makatubag, atong ihatag kay Pastor. Diretso. Tubag sa mo, oy. Di ba? Few sentences na lang. Ana na lang. Ako mo samaray. Encouragement or unsa ba? Enlightenment. Ana sa iya ha, Jim. Oo. Babe, siya nung nihatag sa iya ang gibati no sa diri pa jud sa TV diri sa diri Panimbaya. So wa jud di kay kakuan sa iya ang experience kay unsa iyang katulo naman jud siya naka naay anak sa lahing amahan, pero di jud ako na ma-explain kay di mo wala mong try ano ako taga-try na no magmugna pa ganita Jim ba magmugna mo pagalita bisag isa. So kuan lang sa imong unsa imong naa sa imong nahuna nga maayo para siguro na murag somehow kung sa kuan ba na siya sa sa acknowledgement. Kay di ba siya kabalo naman siya nga dili na makapahimuot. Tinuod. So in the first place na siya kabalo na siya aware siya. Acknowledge niya. Di ba the first step in resolving a problem is acknowledging nga nagyo kay problema or recognition of the problem. Daw bibing kuan naman no, murag kung ako noon ni mo naghigugma ramang ko. So may kuan na nahigugma raman ko, di ba? But kani manggong if you find lasting love manggod sa iya mga inana nga paagi, murag kag kanang you are chasing the wind. Di ba? Seeking things that he cannot find. Si Fitz ba iyan? Murag ako nabala na kato ng mga galinya si Fitz. Slowly bitaw nga, slowly on that pursuit, slowly ma-destroyed ka. Ina bitaw. Tinuod no. Kung kana bitaw without God's guidance, nga relationship nga may ta kag inana ba nga wala bitaw di ka mo consult sa Ginoo, dili in kana bitaw basta inana nga paagi nga kanang imo lang kaugalingon ang imo ang gisaligan. Ayun. So pero sayon ra ni siya istoryahon no. Kay istorya magutag ugma murag ang gugma manggod murag maka blind it blinds us. Correct. Diba? Pero ani lang ako trust that in Jesus, because in Jesus there is fullness of joy in Jesus. There is a relationship there is a lasting relationship because in the first place Jesus is everything. Yes. And God is love. Ihatag na lang na saya kana lang. Ba? Yes. Kay Jesus, God is love. Iampon na saya. Kay kabalo naman siya, acknowledge siya niya Ma'am Inge, di ba? Di ba? So, mona, daw bi siya. Problema si siya. Ang muhatag og advice sa ba kay wa gyud unsa ba? Pero mapasalamatan ta nga gi-acknowledge gyud niya in the first place nga dili gyud maayo ang iyang gibuhat. Na magiusahay there are circumstances in life nga usahay sa atong journey sa atong kinabuhi ba kay makaingon ta nga murag insakto man siguro ni kay of course ang atong ginabuhat supposed to be sa atong tanan sa atong kinabuhi kay it should comes out from love, out of love. So siguro siya kay na-experience niya, ayo ba lain kay ka. Kaya na-experience niya ang love gid ba siguro sa iyang hunahunag siyang kasing kay tinud-anay. So kung sa kuan pa tataw og klaro ang ang gugma siguro, but then again at the end of the day maski pag unsaon siguro nato, this is just my opinion na maskin pa siguro unsaon nato kay dili gyud insakto and dili pod walay blessing sa Ginoo bang ang ingana sigurong relasyon kung ato lang sigurong hunahuna in a biblical way murag ingana. So unsa lang siguro ang nasa imong naka-acknowledge ka nga sayop. So buhata og unsa dapat ug ang unsa insakto nimo nga buhaton. So I think that would be all. Ayun. Ba? Kilisod man oy, lisod gyud. Gani, wing, daw be. Diri na ni siya. Lisod-lisod gina siya. Saon man tama man tayo mo nahigugma siya. Nahigugma siya sa una, nailad siya.
napoy mga lalaki nga mangilaray po, pero diri sa mga South Channel walay mangilaray diri. Ayun. Amen, amen. Amen. Nasipyat ka sa una, nasipyat ka sa ikadua, nasipyat ka sa ikatulo, kanang ikaupat, imo na ginambarugan ron nga dili na ka masipyat. Ayun. Unya, imo na ino na imong partner nga naanak ko tulo ka anak, imo nin dawaton magpakasal ta. Kung wala magali kay wa magisgutan dito kasal no. Ha? Ano ba? Oo. Wait. Sipyat gyapon. Okay. Kaya sipyat gyapon ni tani. May tamuan ni magid sa kining atuang kuan ni, duha ra magid ni. Sipyat or? Sipyat o kining Sipyat ka dito. sipti o sipyat. Oh, yun. Di ka balik na po diya. Punti yung problema bitaw din eh. So, ang mainan to ni, imon lang ginang balansihon na lang gini mo na nga kanang unsa na ba gini akong ginaboy, pero pwede ra magugagod nga imo na lang mo tutok na lang kasi mo mga bata. Imo na lang alagaan sila, diha na lang ka mubawi. Dili na ka una-una pa kay na magay ubang mga inahan nga dito na sa anak kung naay moabot nga malaki dili na ko ninyo. Tupod na, Mangilan ka mo. kuan. Diha na lang ka focus na lang kasi mong anak. Dili tanan mangingilad nga lalaki. Dili tanan. Yes, oo. Kami ni pastor wala na sa moa. Kami ni Jimmy wala na. Si Fitz po dili po sa mangilad. Pitili. Sa Adri South Channel lagi wala diri sa atoa pero sa uban daghan. So ana lang, amen. Grabe ba? Pastor, kay di ba ni kuan na siya og lalaki, nya karon dili na. Lahi na sad, di ba? Pastor, unsaon man nato ni pastor? Personally, no, naatay ang iti pagsimpatiya, no, wala na mo inuntang gikantsawa ng imong sitwasyon, sinder kung dili. Gibati na mo nga kung kami po naa sa imuhang kahimtang, murag naata sa tunnel ba? Correct. Sa tunnel, no? Pero nagibay padaltihon nga there is light at At the end of the tunnel. May kantang karaan kayo, ngayong dito nga, there is no problem too big, God cannot solve it. No? So ginasolve na nila. No? Ako speculation ba nga, ikaw, sister, sender, niabot ang nga circumstansya kanang karon no katong sa una nga naay 1 2 3 dili lang nako to isgutan kanang karon mo akong presente kay naay hint nga naa kay kanang murag imong plano to get away to break free no sa imong sitwasyon may na no gi-acknowledge na namo diri tanan nga kana murag hint na gyud siya. Pero na ako speculation nga niabot ka anak karon because of economic reasons. Tinood. Actually, kining mga babae, no, in general, faithful gini sila sa Ginoo. Kung tanaw ni mga survey, lalaki o babae, faithful ni sila sa ilang marital vows, faithful ni sila sa Ginoo. Kaysa mga lalaki, no? Ulo, tinod po itong giingon ni Awing, away mangingilad diri sa Hope Channel ng mga lalaki. Samot ng babae. Samot na. So una, akong i-suggest, no, nga, paningkamutan ni mong naa kay gitawag economic stability. Ayun. Tingali ka na mga anak, imo sa nang ibilin sa mga ginikanan, and then magiging trabaho nga sufisyente makasuportar sa imo. Kay kung naa na kay ingon ana, ang imong income sufisyente na, dili na gyud ka prone nga mahigtan ka sa bisan unsa nga relasyon. Labi na gyud kay kana manggod kana nga no lesbian na per se. Maayo gina siya ang gitawag datong, no. Yes. Suportar gyud na labaw pa na sa mga laki, no. Considering dili man gid siya lalaki. So ang iyang edge diha silbi nga mahigtan kaniya kana yung economic financial gyud nga provision. So tungod ana ako kang i-challenge nga magita taog trabaho nga arang-arang and then focus sa mga anak tama to kang awin, no. Then imo ginang isalig sa Ginoo. Ang Biblia nagaingon gud nga there is nothing impossible with God. Yes. Para namo kami diri imposible gina sa imong sitwasyon pero nagsalig gyud ta sa Ginoo, no. Cast your care upon him for he cares for you. 1 Peter 5:7. Mao na ako ang mamsel ang nakanindot po diha nga na may Ginoo nga tundulan pero dili ra pud siya nahitabuan na daghan diri sa kalibutan. Okay, actually realidad yun ni siya. Dili ni siya nakuan nga siyara, ni realidad na siya. But like we said kaganina, gi-acknowledge, nagpasalamat ta ba kay gi-acknowledge gud niya pud ang iyahang sitwasyon. Mo share lang ko no atong mga Facebook liver. Si RJ Indino naghatag ni siya sa ato parinti ni mo ni Awing Pubar. Ingon siya, sender, ingon ani na lang.
Stay sa principle sa Bible. Kung kahibaw ka nga sayop, ayaw og dwell diha. Hawa na diha sa nga relasyon samtang naa pa kay panahon mo escape. Dayon ingon pa siya, isa pa. The right love in a wrong person is totally wrong. Yes, true. Diba? Og si Sir Jojo nga Garcines ningon siya. Naapay panahon while still alive, so settle this time with God, which come from the principles of the Bible. For sure, you end up a successful relationship. Kay, nagpadayon pa yun siya. Question na, ingon si RJ pa yun. Salamat, gabi ni si RJ ba? Okay, Very salamat interactive kayo kayo. ba sa imong pagkuhan? Liwat. Liwat sa lolo ni Awing ni siya. Oo. Questionable magod atong kaluwasan ang sender. Salig lang sa Ginoo sender. I know dili gyud na lalim imuhang sitwasyon. Yes, no. Unya ba sa gikaingon pa sa amo ang mga dire, ingon ni pastor ni Awing kato siya basin pud siguro bitaw. Sometimes magod failed relationships is because ingon ni ini bing kaganina because we failed to look at ourselves. Diba? Self-care ta, balik ta sa tong kaugalingon. You have already acknowledged that. Self-care, love yourself first, and then the right love, the love that you've been wanting for, will be looking for, will really come to you. Tinuod na siya. Okay? And also, remember, God is love. So, musugod ta sa pagtanaw sa gugma sa Ginoo. Okay? And padayon ta sa pag-ampo. Okay? Samtang padayon po mig-ampo sa imuha. Alright, no? I hope natambagan ka na mo, mga letter sender, no? O sa katong mga viewers na mo who share similar experiences. O kung na po may mga problema, tawag lang or message lang sa among Facebook page, Panimbaya sa Pagtuon World, para makahatag mi sa inyo haog amo ang tambag. Okay, ug mga kapaglaom, mubalik pa ang inyuhang paboritong programa sa bundag sa Sabado, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Your heart is in your hand, and you feel it beating. It's fate you decide by the choices you make. So take care where you go, be aware what you do, 'cause your heart is in your hands. Give your heart to the Lord, He will take care of it. All your fears or tears, your emotions or cares, in His hand you are assured. You can count on His word. Trust your heart to the Lord. If your heart has been broken too many times and life is so bad, you just want it to end, it's time that you send a word up to heaven, putting your life in His hands. Give
your fears or tears, your emotions or cares. In His hands you are assured, you can count on His word. Trust your heart to the Lord. God is the answer, and He knows what you need. He will hear you. He is near. Give your hearts to the Lord. He will take care of it. All your fears or tears, your emotions or cares. In His hands you are assured, you can count on His word. Trust your heart to the Lord. Trust your heart to the Lord. Thank you so much, Jose and Victor, for your music. Sa atong mga kapaglaom no, nga nag-atang sa ato ang Bible trivia, ato kinitanawon unsay pangutana mga paglaom. Yeah, there we go. The question is, unsang matang sa mga dahon ang gigamit nila Adam ug Eva sa pagtahi sa ilang mga biste sa dihang nahibal lui nila ang nga sila Sila di ay mga hubo. So unsa nga klase nga Yes. dahon na dayto? please call us at 0927-777-5602. Dili po to abaka. Di na ba? Di Wa mo po to kabalo nga saging. abaka, no? Wa mo Again kabalo siya. sa nabaka. Wala. Si Ma'am Jill kabalo. Dahon. Dahon sa abaka. Okay, again Oh. siya. Sa itong nga number Okay, sa... please call us at 0927-777-5602. And Yes. later mga kapaglaom, Jose and Victor will be at CDO Central Church. CDO Central CDO Church. So Central atangan nato sila Atangan sila later sa AY program. Yes, tawag-tawag na. Yes, and mga kapaglaw, mo ato na sabta sa birthday bulletin. O katong Yes. tanaw ng mga birthday celebrant. Happy birthday! Happy birthday! birthday! Clydel Jean Sabot. Emmanuel Mar, happy birthday! Giovanni Gallego, Wing. Unsa ni mo ni Wing? Birthday. Rosalinda Ampit, happy birthday! Pastor Elvin Salarda, happy birthday. Maura to Mo to nag-birthday. siya. O karon manahon na Ay, napadire. Birthday sa ugangan ni Toto Dahunan, si Jacob Villagracia sa Solipapa, Hinubaan. Okay? Hinubaan Negros Occidental. Mr. Villagracia, happy birthday. Ugangan ni Toto Dahunan. Yes, naapal po nag-birthday karon si Manaha di ay una ang akong foster brother diha sa Manila pangit. Yes sir, 40 ka na. Happy birthday. And Uncle Tony Culiera, happy birthday mong birthday atong November 7. Okay, so And i-greet, wait lang, i-greet po din nato itong audio engineer, pinakakusgan, Glenn Pahilangko, belated Yes. happy birthday. Yes. Wala lagi na-appeal si Glenn. Si Glenn? Lagi. Yes. Oh. Basta- Secretive, man good na siya. Di, uy. lain ni diri, basta sila ni diri kay sikreto. Ba? Sa hadlok man makalibre. Anad magud sila ba? Na magud sila sa technical so di na sila Sige. magpabalo We have a ba? caller Ay, on caller? Ay, Kanta Yes. sa happy Kanta sa birthday. happy Kanta sa birthday. happy birthday direct. So, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Glenn, happy birthday. Happy birthday sa caller online. Hello! Hello, good morning. Good morning. Taga-asa ang nanawag, sir? Taga-asa. Asa kagi ka nagtawag, sir? Taga Misamis Oriental. Asa dapit sa Miss or sir? Sa Alabihid, ma'am. Ay, doon uy, na. hi diha sa mga taga-Alubihid. Yes. Yes. Sir, Okay. unsa ato ang tubag sa itong pangutana? Unsay dahon? Unsa nga dahon? Dahon sa kahoy nga higera or fig tree. Ay, Fig di tree. ba? Dahon sa Tanaw na to. higera? Higera. Higera, beside. Sige, atong tanawon. Tama ba yan? Tanang. Sige, Okay, let's- pasok.
Tama ba ang tubag? Reveal the answer. Fake news. Hello. Perfect. Makita sa Genesis 3:7. Kinsay pangalan na to, sir? Ano ma'am? Adrian. Hi, Adrian. Kasi nakay gusto i-greet sa imuhang mga ano. And stay on the line please kay si Leia mag-coordinate sa imuha. Naka-greeting, Sir Adrian. Akong gigreet ang taga-tugas ng church. Tapos gigreet po na ako ang akong mga friends nga nagtrabaho sa Megastock Hygienic Product. Ay, oh yes, oo. So salamat kayo. Please stay on the line, Sir Adrian. Okay. Oo, Sige po. happy Thank you. Sabbath. Oo. So, muadto na ta sa greetings. Taas-taas ato ang greetings karon. Oo, unahan na to si Jim. Yes, Jim. ako greet happy birthday si Selmer Chupi. Asawa ni Bingbing Baliton Chupi. Happy birthday diha sa imo. And greet na ko diha ang family diha sa Dumingag. Pastor and Mrs. Jimel Kabahog. Happy Sabbath diha yan ninyong tanan. Oh, siya. Yes, happy birthday from Pastor Shin de la Cruz. Greet daw niya yung mama ug papa Kuya Ivan ug Alvin and de la Cruz boarding house. Magdaluyo family whole day daw nga naka-Hope Channel. Daghang salamat. Ay, salamat naman. Yes. And ako sa pasalamatan si Dr. and Ma'am Cora Wahiman sa Wapa imong beautiful flowers. kaayo. And nag-target na miyani nga 1 week ni siya kay nindot nga pagkabutang. Oh, wow. So thank you so much Ma'am So, Cora. next Sabat yan, gyapon. Abot pa ni daw ni siya. Sunod Sabado. Thank you, ma'am. And Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, good morning. Thank you so much sa inyong Yes. And, we would like to greet happy Sabbath ug maayong hapon guro diha sila sa Washington. Kuya Yul Batilier, happy good morning diha sa imo or may hapon, and you hope you're in good condition. God bless you more and thank you for supporting Hope Channel. Okay, so padayon, good morning sir. Awing happy Sabbath. Please greet sa akong family diri sa Gugong Inutaw. Happy Sabbath. Then kang Alex Louie Lusdok and Binji Makaramdam. Also to the group of Wycliffe and Kauban. Kauban na mo pagsaka sa Angas last week. Thanks and God bless you all today and to celebrate our Sabbath from Lorna. Yes, no, magpasalamat ka. I would like to thank our singers who came all the way from Manila. They're from Angola and keep watch out for them sa ilang concert niyang hapon diha sa Central Church. No, og I'd like to thank Dr. Angie of Ideal Vision sa SM Premier for taking care of my eyes. Okay, and Kimboy, salamat kayo sa pagtanaw. And sa to likod my greetings, Kuya Cesar Biones, happy birthday. And matay mga greetings diri gikan ay nangutana. Jemar Bernardo Garciano, unsaon mga muges sa Panimbaya sa Kabuntagon para muhawad og awit buhi nga Dios, atong buhi nga Dios. Contact lang sa amo ang producer. Oo, si Leia. Okay. Daghang salamat sa atong mga partners and the flock pod sa the flock. And ato pong pasalamatan ang tanan natong mga sponsors nga nagtabang sa amo ang Northern Luzon Taping, Pastor Paulo, Pastor Katoliko sa Tagiya sa Van nga barato ra kay among pagka-rent. Sir Yul Batilier, sa tanan-tanan nga di na ko ma-mention, Sir Prahes, daghan kaayong salamat and the flocks. So, salamat sa pakiguban ka na mo karon nga Sabado magkita-kita ta sunod Sabado sa lahi na usab nga episode sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Ang kuna, ang grasya o gimaya nga sa langit ka nato gigasa. Batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburan nagahatag dugang kadasik sa atong paglaom. Only one earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Hello.